Mayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP, Giholgan City. Hinaot po ang Ginoo, magauban kanunay kaninyong tanan. Nagapasalamat usab ako sa tanan nga mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. So daghang salamat kaninyong tanan dinha. Sa dili pa kita magsugod, ang among familia diri nangumusta kaninyong tanan dinha. Ang among panahon karon, mibalik ang snow, daghan kayong snow sa guwa karon, so ako ng palahon pagkahuman sa video niini. O dinha siguro sa Pilipinas init kaayo ron. So I hope makabisita ako ninyo ugma damlag. Akong kalipay nga makabisita kaninyo. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga imong gihatag ang imong bugtong nga anak aron nga kami adunay kaluwasan. Daghang salamat nga imo kaming gihigugma, Ginoo, nga kung kami motuo ug mosalig sa atong Ginoong Hesukristo, aduna kami kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, hinaot po nga ikaw ang among teacher karon. Wala kami mahimo kung dili mo kami tabangan. Hinaot po magapanalangin ka kanamon tanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. So mag-review kita. Karon kay buloko dinha sa Pilipinas, nahuman na ang Biyernes Santo. Karon siguro pagtuon ninyo dinhi Sabado. So hinaut po nga naka-experience siya kamo sa celebration sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. So mag-review kita, mao ni atong tradisyon nga usa kita moadto sa atong pinaka-main lesson nga mag-review kita. So dito kita mag-review sa kapitulo 14 sa libro ni Marcos. Atong mahibaw-an nga si Marcos nakakuha siya information gikan ni San Pedro. O kita usab nahibalo nga daghang mga nga nagtuon sa Biblia nga kining libro ni Marcos mao'y pinakauna nga libro nga gasulat mahitungod sa kinabuhi ni Jesus. So probably tingali mga 5 or 7 years paghuman sa pagkamatay na sa atong Ginoong Hesukristo. So sa kapitulo 14 atong nabawan nga gidakop ang atong Ginoong Hesukristo. Ato usab nahibaw-an nga daghan kaayo ang mga sundalo nga midakop sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tingali si Judas miingon nga kinahanglan mag-amping kamo. Kay kini si Jesus akong nahibaw-an nga siya powerful, gamhanan, mulakaw siya sa dagat. Ang patay iyang banhawon, mupakaon siya og daghang kay mga tawo sa jutay lang supas og isda. Ang typhoon, ang panahon iyang makontrolar. So moingon sila mag-amping, magdala mo og daghang sundalo. So unsa may nahitabo sa gidakop na si Jesus, ang mga disipulo na nalagan. Si San Pedro midalagan usab. Pero ato usab nga mahibawan nga pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo, kining mga disipulo wala ni sila kahadlok. At silang tanan except si Juan nagpakamatay gyud. Nagsabwag sila sa maayong balita. So kinahanglan mag-amping usab kita nga dili nato tamayon ang atong mga disipulo. Nga mga kay kita usab adunay panahon nga kita mahadlok. So paghuman dito, giimbestigar na si Jesus. Kining investigasyon ni Jesus illegal kay sa ilang balaod gyud. Kining mga Sanhedrin, mga dagkong tao nga nasina sa atong Ginoong Hesukristo, dili na gyud sila balaod nga ang investigation, ang korte adlaw gyud
o naara sa lugar didto sa templo. Pero kinirong investigasyon nila sa balay man sa mga dagkong pare dito. So this is illegal. Kini sila murag lutong Macau ang investigasyon sa atong Ginoong Kristo. O ato usab ditong mahibaw-an nga si Pedro during the investigation, sa panahon sa investigation, si Pedro dito iyang gilimod ang atong Ginoong Kristo. So gitagna po usab ni Jesus ang iyang paglimod. So bisan pa nagkasayop si Pedro, kinahanglan ang atong paglantaw sa atong mga disipulo, dako kayong respetan nato. So muadto na kita sa kapitulo 15. Guys, nanabo mo dinha sa kapitulo 15, magsugod ko tag versikulo 1. Niya nang sayo sa buntag, ang kadagkuan sayo sa buntag, kini siya Biyernes. Sayo sa buntag, ang kadagkuan sa mga pari nakipagsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo o sa mga magtutudlo sa balaod o sa tanang sakop sa labang hukmanan. Kini sila mga tawhana, mao ni membro sa Sanhedrin. Ako na mong giingnan ini. Sanhedrin, mora ni siya og kongreso. Kongreso o Korte Suprema. So mga dagkong tao ni sila. Gigapos nila si Jesus, gidala o gitugyan ngadto kang Pilato. Kinsa man ni si Pilato? Si Pilato mao ang gobernador didtong lugar. Siya ang representante sa Roma. Naibawa nato nga ang Israel under sila sa Roma. Pareha sa tuwa sa atong panahon sa mga katsila, under kita sa Roma. Under kita sa Espanyol. Sila usab under sila sa Roma, og adunay sila balaod ang Roma nga makahatag og desisyon ang Korte Suprema. Usa lang, dili sila makahatag sentensya sa capital punishment. Dili sila makasentensya og patyo ng tao. Siya lang, ang gobernador lang ang makahatag og sentensya. So ilang gidala si Jesus dito, ilang gi-pressure ang atong ang gobernador nga muhatag gyud og sentensya nga patyon. Nangutana si Pilato, Gobernador Pilato, kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Usa lang ang interest sa gobernador. Nga gusto nang mabawan nga si Jesus nga mahimong nga gusto nang mabawan nga si Jesus nagpa-leader nga leader siya sa rebelde. So gusto nang mabawan nga ikaw bang leader? Kay wala na may laing hari. Ang hari man lang sa Roma, ang emperador. So kung mingon si Jesus nga ako ang hari dinhi, so mamiligro siya. So mao na concern ni Pilato. Wala siya concern sa mga religious tradition sa mga Hudiyo. Versikulo 3. Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang. So gipasanginlan. So ang ilang mga accusation, pike, gipasanginlan lang. Bosa nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Daghan kaayo ang ilang gipasangil kanimo. Unsa may itubag sa atong Ginoong Kristo? Nga nahibulo man siya nga kining mga pasangil, mga fake, mga piki ni. So dili importante nga iyang i-answer ang tanan. Versikulo 5, apan wala gihapon mutubag si Jesus. Bosa nahibulong pag-ayo si Pilato. Versikulo 6, sa matag kasaulugan sa pagsaylo. Naibulan na mo kung sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa in English mo ni the feast of Passover. Mo ni dako kaing fiesta nila. Kasaulugan sa pagsaylo. Naibulan mo nga
pila ka tuig, pila ka gatus ka tuig, nga kada tuig ilang iselebrar nga sila gikuha sa Ginoo gikan sa Ehipto. Gihatagan sila kaluwasan, gidala sila sa promised land, sa yuta nga saad. So kada tuig dili gyud nila ni malimtan, mag-celebrar sila. So daghang mga 2 millions or 3 kamilyon katawong muanha dinha. So kini dako kay ning fiesta. Apan aduna sila tradisyon nga gihatag sa gobernador nga bisag kinsa ang pangayoon sa mga Hudiyo nga preso, ihatag nila. Basta usa lang ang preso nga ilang pangayoon. So, gusto kong may baw na inyo na. Sa matag kasaulugan sa pagsaylo sa mga Hudiyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi o usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tao. Niadtong panahon na, may usa ka tawo nga ginganan og si Barabas. Ikaw ako nahibalo og kinsa ni Barabas. Nga gibilanggo kay usaman siya sa mga misukol sa kagamhanan. Nakapatay siya sa panahon sa usa ka gubot. So, kini si Barabas leader ni sa rebelde. Pananglitan sa panahon sa mga Espanyol sa ato. Dinhay mga rebelde usab, mga si Jose Rizal, si Mabini, si General Malvar, ang leader sa Katipunan, si Aguinaldo. So, kiniusap si Barabas, leader ni sa mga rebelde. Og nangutana si Pilato kanila, bot ba kamo nga buhian nako ang hari sa mga Hudiyo? Versikulo 10, nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadaguan sa mga pare tungod sa kasina. Kay balo siya og unsay mga gimmick sa mga leadership sa mga Hudiyo. Apan gihulhugan sa kadaguan sa mga pare ang mga tao nga pangayoon nila kang Pilato si Barabas mao'y buhian. Nangutana pag-usab si Pilato sa mga tao, unsa man di ay ang akong buhaton ni ining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? 13, og misinggit sila, ilansang siya sa cross. Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo. So sa investigasyon ni Pilato, wala gyud siya nakita. Apan na pressure siya. Apan misamot hinuon sila pagsinggit, ilansang siya sa cross. Bot ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tao. Bosa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya gipalatos niya si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa cross. So unsa maning klasiya sa leadership si Pilato? Nga nahibalo siya og unsay eksakto. Apan wala niya buhata. Kay gusto niya nga ang posisyon niya malibre siya sa posisyon. Kay kabalo mo si Pilato, daghan ng sayop. Gamay na lang siguro ng sayop para kuhaon siya sa pagkagobernador. So dili niya gusto nga may rebellion sa iyang probinsya. So bisag naibalo siya unsay eksakto, misunod na lang siya. Versikulo 16. So ang versikulo 16, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa trupa. Unya gisuloban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula. Naghimo sila purong-purong sa sangang tunukan o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pag yukbo kaniya og nag-ingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. O gibunala nilang lipak ang iyang ulo. Giludan si Jesus, giluhod-luhoran o giyukbo-yukbuan.
Human nila bugal-bugali si Jesus. Gihubuan nila siya sa kupo o nga dagtong pula o gisuluban pagbalik sa iyang kaugalingong saput. Unya, gidala nila siya sa gawas aron ilansang sa cross. Samtang naglakaw sila, gikaso sa versikulo 21, samtang naglakaw sila, gikasugat nilang usa ka tawo nga ginganlag si Simon nga taga Cyrene. Kini si Simon, ang nebalo kita nga ang purpose niya ang tuyo nga mao nga ang pag-celebrate sa Passover. Aman siya ni Alejandro o ni Rufo. Mao pagayoy pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit o gipugos niya siya sa pagpasan sa cross ni Jesus. So, ngano man siguro nga giapil man ni Marcos ang ngalan sa anak sa taga Cyrene. Kay gusto nilang mahinumduman nga giunsa nila sa ilang amahan ang pagtabang sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 22, gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Og dito misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag mera apan midumili si Jesus sa pag-inom niini. Unsa man ning gipainom ni Jesus? Sa ilang panahon aron nga panalitag karon sa panahon nato, kung adunay tawo nga nagsakit og cancer nga duol nang mamatay, sakit kayo ni. So hatagan nila og drugs nga mawala ang sakit. Nga mamatay ang tawo nga wala gyud sakit. Mao na ilang ihatag. Sa unang panahon, mausab ni ihatag nila nga dili mag-antos si Jesus. Unsay bato ni Jesus? Og dito misulay sila paghatag kaniya sa bino nga sinagulag mera apan midumili si Jesus og pag-inom niini. Gusto niya nga mag-suffer siya. Nga bayaran niya ang atong sala. Dili happy-happy kundi gaantos niya. Iya yung gituyo nga mag-antos siya sa sakit. Versikulo 24, unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin ang iyang sapot o nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Nahibalo ba mo? Nga ang libro sa Salmo o sa sinulat ni Isaiah, mga usa na kalibo, usa namatay si Jesus, kining tanan gi-prophesy na, gisulti na kung unsay mahitabo sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 25, excuse me, alas 9 na kadto sa buntag sa dihang gilansang nila si Jesus sa cross. Sa una nilang panahon, ang oras magsugod sila alas 6. So miingon sila alas 9 na sa buntag. Ang sumbong nga naisulat sa karatula mao kini: ang hari sa mga Hudiyo. May duha usab katulisan nga ilang gilansang sa mga cross uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Naibalo ba mo ni ining sa ubang mga writings sa Matthew, Mark, Luke, John, kining duha ka tawo, kining duha ka mga binilanggo usab nga gilansang sa cross. Ang usa gayaga-yaga ni Jesus. Ang usa miingon nga ayaw naghimua kay kita gilansang dito dinhi tungod kay kita naagyoy sayop. Guilty kita. Apan kining tawhana si Jesus walay sayop. O kay balumog unsay gihimo ni ining preso, duol na siyang mamatay. Mingon siya,
Ginoo, kung moadto ka na sa imong gingharian, hinumdumi ako. Unsa may sulti ni Jesus? Karon dayon muuban ka kanako. So ikaw ug ako, bisag unsa kadako sa atong sala, adunay pag-asa kung moduol kita sa atong Ginoong Hesukristo. Kung tinuod ka nga mangayo og pasaylo, pasayloon ka sa atong Ginoo. Kana klaro kaayo na sa Biblia nga bisag unsa kadako sa imong sala, unsa ka itom sa imong sala, himuon ning puti sama sa snow. Sa among sa guwa sa among balay karon daghang kaayong snow, puti kayo. Mingon ang Biblia nga limpyuhan kitang tanan. Ikaw ug ako nagkasala. Ang atong relihiyon dili makapasaylo sa atong sala. Ang atong Ginoong Hesukristo lang. Kay iyang gibayran na ang atong sala. Ang atong himuon nga moduol kaniya. Versikulo 29. Ang mga tao nga nanglabay, nagyango-yango sa ilang mga ulo o gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha! Ikaw di ay katong muguba sa templo o mutukod niini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Kini mga tawhana wala sila kabalo. Wala sila makasabot kung unsa ang gisulti ni Jesus. Nga sa 3 ka adlaw, mabanhaw siya. Wala siya magsulti sa templo sa Jerusalem, kundi ang iyang templo. Iyang banhawon sa 3 ka adlaw. Karon, mingon sila, karon, kanaog sa cross ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa mga pare o ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Hesus og nag-ingnanay. Nakaluwas siya sa uban apan dili niya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-aw nato kung ang Misayas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa cross aron makatuo kita kaniya. Mao na ilang gusto. Kasi Jesus manaog sa cross aron nga maluwas sa physical sa iyang physical mao ba na himuon. Wala sila makasabot nga ang atong Ginoo gamhanan nga kinahanglan gyud bayran niya ang sala nato. Mao nang dili siya manaog sa cross, iya gyung humanon ang gusto sa Amahan. Og ang duha nga gilansang sa cross uban ni Jesus nagbugal usab kaniya. Versikulo 33. Sa pagkaudtong tutok, alas 12, nalukop sa kangingit-ngit ang tibuok dapit nga milungtad sa 3 ka oras. Wala ta kay bulog unsay nahitabo. Nganong midulom ang kalibutan sa 3 ka oras. Og sa pagka-alas 3, mituaw si Jesus og makusog. Mituaw siya, pinakakatapusan niyang sulti. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Unsa may buti pasabot ito? Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dihay mga tao nga nakadungog kaniya og miingon, pamati kamo. Nagtawag siya kang Elias. Unya, midagan ang usa kanila og nagdalag espongha sa ilang gihumod og aslom nga bino og gitaod sa tumoy sa usa ka daghit. Og iya kining
giisa ngadto sa ngabel ni Jesus ug miingon, hulat sa tan-awon ta kuno kon manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa cross. Si Elias usa sa ilang propeta. Dako nilang respetan ni Elias. Abi nila gitawag ni Jesus si Elias. Misinggit si Jesus sa kusog nga tingog og namatay. Unya, ang tabel sa templo naggisi gikan sa itaas ngadto sa ubos. Unsa may buti pasabot ani? Utro na ko pagbasa because this is very important. Importante kayo ni. Sa dihang namatay si Jesus, unya sa versikulo 38, unya ang tabel sa templo naggisi gikan sa itaas ngadto sa ubos. Muhunong sa ta, ako ning explicar ninyo. Sa templo nila, adunay usa ka lugar nga giingon sa in English of Holy of Holies. Ang balaan sa pinakabalaan. Sa usa ka tuig, ang pinakataas nga pari, musulod lang didto niining Holy of Holies, balaan sa balaan, aron siya mag-offer sa sakripisyo. Nga siya lang ang makipagsulti sa Ginoo. Adunay mga, o kung kinsa tong dili high priest nga musulod, mamatay siya. So, unsa may nahitabo? Kining Holy of Holies, kining balaan nga balaan, adunay separasyon. Adunay kining giingon nilang naggisi. Ang mga tao dili makasulod dito. Apan unsa may ilhanan nganong naggisi man ni. Kay sa pagkamatay gud sa atong Ginoong Jesucristo, ikaw ug ako libre na nga makipag-istorya nga musulod sa gingharian sa Ginoo aron makipag-istorya, makipag-communicate sa atong Ginoo. Ikaw ako muadto na makipagsulti nga mangayo kitag pasaylo. Diretso na kita sa Ginoo. Wala na itakip. Dili lang usa ang makipagstorya sa Ginoo, kundi ikaw ug ako, ang tao sa Ginoo, makipag-istorya na. Makapangayo nagpasaylo, makapasalamat na. Makaatubang na kita kaniya kung aduna kitay relasyon. So maunay dako kayong simbolo sa nahitabo didto. Naggisi gikan sa itaas ngadto sa ubos. 39, ang kapitan sa mga sundalo nagbarog sa atubangan sa krus. Nakita niya ang pagkamatay ni Jesus og miingon siya, tinuod gayud nga kining tawhana anak sa Dios. Hay man nato ni nadungog ning kining tawhana anak sa Dios. Sa pagbautismo ni Jesus, unsa may nadungog nato. Ang amahan miingon nga kini ang akong pinalanggang anak, maminaw mo kaniya. O karon usab ang sundalo nga dili Kristohanon, Romano nga sundalo, siya ang nag-ingon, nakaingon siya nga kini siya gyud ang anak sa Ginoo. Ikaw ug ako kamo dinha, mutuo ba mo nga si Jesus ang anak sa Ginoo? Mutuo ba mo nga si Jesus ang gipadala sa amahan aron paglukat sa atong mga sala? Dito may pipila usab ka mga babae nga nagpaantaw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan sa Batanong Santiago og ni Jose. Mao kini sila ang nag-uban-uban ug nagtabang-tabang kang Hesus samtang didto pa siya sa Galilea
og may dakan pa gayong mga babae dito sa mikuyog kaniya sa Jerusalem. See, ang nag-atiman sa atong Ginoong Jesucristo, ang mga disipulo, mga lalaki na nalagan. Usay paglantaw nato sa mga babae, dili isog. Apan kini mga babae, wala sila mahadlok. Bisan asa ang atong Ginoo nagsunod-sunod di ay sila. Gilubong si Jesus. Sa hapit na mosalop ang adlaw sa bespera sa adlong igpapahulay, bespera sa adlaw nga Sabado. Miabot si Jesus, miabot si Jose nga taga Arimatea, usa ka tinamod sa sakop sa labahong hukmanan og nagpaabot usab sa paghari sa Dios. Naghulat di siya sa paghari sa Ginoo. Gipangahasan ni Jose sa pag-atubang kang Pilato aron pangayoon ang patayng lawas ni Jesus. Nahibolong si Pilato sa pagkapati niya nga si Jesus patay na di ay. Iyang gipatawag ang kapitan o gipangutana kung taud-taud na bang patay si Jesus. Sa pagkadungog ni Pilato sa taho sa balita sa kapitan, gitugutan niya si Jose sa pagkuha sa lawas ni Jesus. Mipalit si Jose og panapton nga lino o gikuha niya ang lawas. Giputos niya kini og panaptong lino o gipahimutang sa usa ka lubnganan nga gibangag sa pangpang nga bato. Unya giligid niya ang usa ka bato aron itabon sa pultahan sa lubnganan. Si Maria Magdalena o si Maria nga inahan ni Jose nagtan-aw diin nila ilubong si Jesus. So ang mga babae tungod sa ilang gugma ni Jesus, wala gid sila may dalagan, gasunod-sunod sila. Mga kaigsuonan, unsa may inyong buhaton? Unsa may inyong buhaton nga nahibaw-an ninyo nga gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi alang kanimo ug alang kanako? Importante nga ang iyong desisyon, kung inyo bang akseptahon ang atong Ginoo, ang iyang gihalad kanato, ang iyang kinabuhi, imo bang akseptahon siya nga mosulod sa imong kasing-kasing? Mutuo ka ba og musalig nga ang dugo ni Jesus dito sa Kalbaryo nakapalimpyo sa imong sala? Kay walay tawo nga makasulod sa langit kung dili malimpyuhan ang iyang sala. Ang atong relihiyon dili na makasave kanato, kundi ang ato lang pagsalig ug pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gibuhat dito sa Kalbaryo. Nga tungod sa imong gugma, imong gihatag ang imong bugtong nga anak, aron nga kami adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, hinaot pa unta nga among mahibaw-an nga kining kinabuhi karon lumalabay lamang. Adunay kinabuhi nga walay katapusan, Lord. Espirituhanon nga kinabuhi. Hinaot pa unta nga amo kining masabtan nga kini ang pinaka-importante sa among kinabuhi. Hinaot po ta mga panalangin ka sa mga igsoon ako din na sa BJMP. Hinaot po ang imong kamot magauban kanila karon. Sa ngalan ni Jesus nga atong manluluwas. Amen.